Seniors, una sa tanan kay gamay man ang pagigpulong. Una sa tanan ako ibalik ang tanang pagpasalamat sa Ginoo kay iya kong ibalik sa pagtudlo dinhi. Salamat mga estudyante. Dili lang kami ang makahatag sa inyo kanang makapalasig sa inyo. Apan ako usab na nakasulti kamo mga estudyante usab-usab mo ka makadasig na ako. Labi na sa panahon na kay gikasubok na ako wala ko'y subject sa senior. Diha lang may magkita sa music. Pero salamat sa Ginoo, tinuod man itong ingon ninyo na panahon na magpabadlong mo. Pero kamo usab ang gigamit sa Ginoo nga madugangan o kumbaga mapun-an ako ang kanang pagpailog during sa akong music time. Kay kung dili usahay magingon ko nga Lord kana ka bang subject ka daghan kayo sila niya akong nakita na kanang lihukat kayo. Pero salamat kayo sa Ginoo, mga estudyante mo nang nadasig ko nga naningkamot ko dili lang sa music apan sa tanan subject nga akong tudlog sa inyo nga pinaagi niini sa gamay nga butang nakapa-impart ko sa inyo pinaagi sa pulong sa Ginoo.